Sinakyan ng mga durugista ang COVID crisis para makapagpatuloy sa kanilang illegal activity. Kagaya nito, isang high-value target ang nadakip ng mga elemento ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 7 kasama na mga minor de edad na ginawang runner. Si Alan Domingo ng GMA Regional TV Balitang Bisdak nakatutok. Wa magaugpo ang 35 anyos nga si Juan Ermitanio human masignit sa masakop sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA-7 atol sa gipahigayong bypass operation dito sa sitio Tana, Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo. Gihulagway ang suspect nga high-value target sa illegal drugs kinsa nakuhaan og shabu nga nagkandidat og kapin sa tunga sa milyon ka pesos. Apil sa nasignit ang duha ka mga minor de edad nga lalaki kinsa kakonsabo ni Ermitanio sa illegal drug trade. Let me take also this opportunity to ask the help of the public to please report to us kung namanhibawan ng mga tao na involved sa illegal drugs. Nagtuo ang mga illegal drug traders nga makalusot kay busy na ang mga otoridad sa pagpatuman sa quarantine protocol apan matod sa PDEA official padayon ang ilang paggukod sa mga nalambigit sa illegal nga drugas. Kaning duha ka minor de edad, gigamit ni Ermitanio as lookouts or errand boys sa iyang pagpamaligya og droga. Now, kaning duha ka minor de edad ato ni silang i-turn over sa DSWD. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.